Sir, gamay kay kag sweldo ba pagkatapos isog pa jud kay ka sa kuha strikto kay ka. Lami kay kayo bago na imong ulo ha. Maison, insakto ba kini sa usa ka sulugoon nga magtubag-tubag sila sa ilang agalon o dili? Ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Tito 2:9, tudloi ang mga ulipon sa pagtahod ug pagpahimuot sa ilang mga agalon sa tanang butang. O mga igsoon, inay nga kita magtubag-tubag sa atong mga agalon, dapat atong pahimutan ang atong mga agalon. Bisan pagka ng mga agalon, dili tumutuo sa Ginoo. Mao kani ang dapat atong ipakita sa ilaha, ato ipakita nga kita tinuod gyud nga sumusunod kang Kristo Jesus. Aron bitaw nga sila mahayagan sa atong kinabuhi ug ilang himayaon ang Ginoo. Yan pa sa Bible, Matthew 5:16, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." Inay magtuwag-tubag ta sa ilaha kung masuko sila, hilom lamang. Buhata ang iyang gisugo aron malipay siya. Ug moingon siya, tinuod yun, ikaw usa ka Christian, sumusunod ka ni Kristo. Ug magkaila siya sa Ginoo, pinaagi sa imong pagkabuutan. Basin pauna o tagaan pa kanyang mga regalo kay buutan kay kanahimuot siya sa imong kinabuhi. Sabi ninyo, ang pagsukol-sukol dili na magkaayo sa imuha, makaut-ot na sa imuha, makagamay sa sweldo, makagamay sa pabor, makagamay sa mga amigo, apan ang pagkabuutan makatabang sa imuha. Makadaghag amigo, makadaghag pabor, makadaghan sa pagpalangga sa imuha, busa mga sulugoon, mga servants, sa unang panahon slave gyud. Lipaya ang inyong mga agalon. Tumana ang ilang mga sugo, ayaw pagsukol-sukol, ayaw pagtubag-tubag, ayaw pag-ingon-ingon nga murag ikaw mo'y boss. Pagrespeto, mao kana ang giingon sa pulong sa Ginoo. Balikon ko, tudloi ang mga ulipon sa pagtahod ug pagpahimuot sa ilang mga agalon sa tanang mga butang. Sa tanang mga butang gayud. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat. Uy, dili kini magtubag-tubag. Ikaw agalona ka ha? Wa jud kay klaro kanang naong nimo, perti murag sigbin, murag dragon, di, maglagot jud ko ana gyud. Dili ako. Dili kita mag-ingon ana mga igsoon kay masuko ang Dios. Dili pod mangawat. Ni siya kay laugan kay ni siya og sweldo. Perti ra gyud gamaya ang sweldo ani. Kuhaan ako ni. Kuhaan ako ni. Ang pulong sa Ginoo, ang mga ulipon, ang mga sulugoon, dili mangawat. Magpabilin hinuon sila nga buutan ug matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulun-an mahitungod sa Dios nga atong manuluwas sa tanan nilang buhaton. Uy, magpabilin hinuon ang ulipon, sulugoon nga buutan, masinugtanon, unsa isugo, musugot, buutan, mo smile, mo respect, mo good morning, dili magtubag-tubag. Unsay purpose? Aron nga kapasidunggan ang pagtulun-an mahitungod sa Dios nga atong manluluwas sa tanan nilang buhaton. Aron bitaw mapasidunggan atong teaching nga Christianity. Patsada gid ang teaching sa Christianity ba? Patsada gid ang teaching sa Christianity ba? Ngano man makabuutan sa sulugoon, makabuutan sa mga slaves, dili magtubag-tubag, smiling kaayo, respectful kaayo. Unsa na inyong teaching nga Christianity? Pabayminawa daw ko ana bing ano nga nangabuutan na mo ana? Hangtod dayon sila moila kang Kristo Jesus nga atong giila ug maluwas usab sila. So, mga sulugoon diha sa abroad, mga katabang, bisan asa nga lugar, dili magtubag-tubag sa agalon, hinuon magmasinugtanon ug magkinabuhi nga buotan.